Tamis, murag Sprite. Hi guys! Magandang hapon itong tanan. Ako na pod ni si T-Reverse. Karong adlaw, Lunes, Agosto 30, 2021. Hala. Sunod adlaw, September na. Pasko na pod. Sige kapulan ka ko. Gani ha paghamam pa di udto. Sige ragad kog lubog-lubog. Sige kog tugtog muna ang mata ng hibag no sumbraas. Kinatuog. Kay kuan man. Klayan magang lawas. Basta madaga ko. Sabot pa ka ng kapoy nga murag huway. Hapit na sila ko magminupos. Bawo, sana ba ning lain nun? Karang kaputa mo ng lawas. Dakos likod. Kay, mo may karon sa kamalig. Kinikinkin. Ya. Tiran! Kasi kinkin po. Karon pa ning mata. At tukos kamalig kay. Kuan ba, manan ako na itong buteng. Na may buteng na itong nagbura. Manan ako ka ito. Dari na sundangkin. Suro-suro po ko na sa kalabangan. Mamining ganahan. Suro-suro sa kalabangan. Guys. Kabasakan dari. Nanguan na po. Himusak na. Himusak na. Nari may mag-agis kabasakan. Buwak man ni. Na. Kino? Na. Lamiin lagi. Na. Na naman si Liso. Wala kang buwak ah. Buwak zid. Tara. Pagsuroy-suroy sa ko karon sa kalabangan na pod. Nagbantay nato sa atang agianan kin kay indag. Kaya nagbuot na nagkuhan na ni simba ko banakon. Hala! Murag ko ano? Agawasakan. Hagdang palayan rice terraces. Tara po tabas na. Wow! Uy, di aman uhot na rin. Dahil dito manguhag para patambok sa itong buwak. Ah. Munga ko na ni ugma. Mga tuta sa bukid. Dere na mo sa bukid. Mga kaganahan na sa bukid kay kuan. Presko. Dahil ko bakit Dani ming sa paa sa una maligo. Dani mi sa una magsamsam sa bata pa mi. Dani sa paa. Manghugawan lagi mi sa una. Pero sa una hinupo, sa paa di pa di nga ni kahugawon. Hindo pa tong sa paa sa una. Karon hugaw na. Nga na samsaw namin na sa una. Mao na na imong swimming pool. Nga ni. Imo na imong kalipay danig samsaw. Karon wa na. Di na kasamsaman kay. Grabe namang hugawa. Dahil may mga nabibidsin. Kaya hugaw man ni. Para manis basak. Bas. Ato kus kamalig kay kuan dagto. Agoy! Aray, sini ba nang mamitik man. Lami atos kamalig kay kuan ba. Nay, nibu nga lubi. Ato kumusaka. Mahagbang karto kay di mo kumabalian kay nibu raman. Parang nay, biyo tayo dari kabasa karo. Para kamang bahay to ah. Tayo na puti. Taas at magpawingkin. Hala! Sakpa nag mga itik! Tos ko ang ati! Siya! Hala ka! Siya! Patay! Wah! Ano na katong itik? Wah! Mga itik! Buga po na nito. Tos kabasakan. Dalawa po mga kabuti sila. Kabasak ni ate Florelisa. Maitak na sa ate ugma. Laya na ba ating maitak mo ito basak ka magpakigol. Mapakigol na ba sa ate Florelisa sa ugma mo ito basak. Dahil sa katay kabaw. Tama na na.
Kaya balik ko na. Uy! Kuya bang kabawa kay inaryusan. Ado ba ako usang hala? Hala? Hala. Taas sa banig pisig og gulong tatalanin ng barok na. Ako lang. Dalam break ko nag-agi. Kasabaw. Talag gilimbahan nga kuan. Limbahan nga buteng. Anak ko musak ka. Kasakak ko na. Kay kuan. Ang mahagbong na po kasi ito. Ang bayabas mo. Nagbong. Mahagbong ka. Nagbong ba ko? Ang bayabas na ito mo ah. Kuno so? Adik ka kay mo. Oh, di ay. Iwan na may bunga. Igurot naman po sa mga bata dari. Igurot naman po sa mga kabzaw. Libot ni Dani. Uy, di ay hinog sa. Uy, mamords. Maramang nahapok, hindi mo kaklaro. Ano ba? Kana, dia. Dadak to. Oh, Kokin. sarap. Hala, tayo kalumoy. Ko ano tagin? Tarang kalumoy nga biyabas. Saha, pakitin. Kanarabing. Dia. Mamords, kazu. Para ka mamords, okay na. Andil taguan. Di mailhan. Di maklaro. Hapit na mis kamalig. Mga kong butong. Isa maning sinaka. Dara na sinakaraan. Sila man si Dalimbahon. Ha? Kamis mo sabaw. Huwag basur ka ikaw. Ano, sudah na. Kamalig na may baso da. Ano hindi makarod sa nangan ni? Uy, laki! Laki ka ni sirit. Kana ding baji sa tire. Kada baji. Pag di mo sirit. Pag laki ra. Klingan ako. Uy, guwang na. Hindi kami nagbubuo. Sabi mo kami. Be? Be, yung baso ni mo rin. Hindi. Nagsamis ba? Is. Kaso? Para tayo. Natangin sa siri ay. Ha? At doon na harong kag-iho ko. Tamis. Marga Sprite. Titiban kay armugaan. Oh my God. Na. Ang kapatid mo. Napalit sa tubig. Namin nagkibo-kibo. Nagtubig isda na dyan. Tugtanan. Mura naman nag-tubig. Pahakang lubi naman nga. Yung maring hawiranan be bit-bitin. Lubo rapud na. Duha ang din ito sa Rory. Ako pa magdagsundang. Ako ba sa sundang? Mag-isod na ka? Gahikin. Ang doon na nikin. Tawa na Ano ba di nang papakan? Gano'n ang pod.
Naligoon. Nagion din da. Nga ni mas berbetes Manila. Hindi ka ng parmas. Malakin. Magbutas sa kaulakay kaya magdamag lakay ni uli. Namadahang lakay. Magbutak mas kin-kin kay ang naipanghaling lagi. Aglaga. Tayo say sunod ni. Uno, dos. Isa pa rin ay. Ibot. Teleponog. Bakit ito? Panakin. Para ito. Nagitan. Imo na yung mga tuwik niya. Ay. Na. Siya basa. Lagi mga nagamot yung pinig. Ano? Isa ko na gabi. Bakit? Anakin! Ayo! Ayo! Nay! Berita, Nay! Oh! Dari naman nih. Nadaak mo na ka na idumanig. Dari nga, Abri. Abang prinsesa nga gwapa. Kamusta naman ka, Day? Okay ra. Wala ka hilanti, Day? Sabi? Hala! Nasuka si Danay? Ay, siya pa.